What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, good morning, bago pa kong mata. So padulong ko duty on niya, maligo na ko. For today's video mga idol, mag-vlog lang ko karon. So wala gyud tay mga content. So ang akong buhaton ra karon kay nag-vlog test ko sa akong bag-ong as vlogging camera, vlogging cellphone nga Huawei P8 Lite. So katong mga last videos na ko mga idol, ang akong gigamit ato kay kuan, ang gigamit na ko ato nga camera kay iPhone 5s, then front camera. So karon ako siyang gipaswapan so gipaswapan ako siya kay napulaan ako kay 16 gig nya permi siya mapuno nya, di ko kakuan sa uban effects. So karon ibalik ko sa Android kay makakuan mo Google lain nga mga effects. So maka-download ako sa YouTube nga katong dili mga copyrighted nga kuan, ma-download na nako. So karon I am now using the Huawei P8 Lite. So musta nga tong video quality? Comment down below kung okay ba siya pang vlog. So indoor vlog ra ni siya, ako niya ni Swen sa outdoor vlog sa kanang mga sunod nako nga mga video mo na akong gamiton kaning Huawei P8 Lite. So nindot siya 3GB RAM, 16GB ROM, makadaog siya mga bugat nga apps, mga editor, diba? Nice kaayo. So by the way, dili day siya mogana akong buya microphone sa kuan sa built-in camera. So nag-download pa ko og open camera, then adto ko sa video settings and input microphone para magamit nato ni ang kuan yang microphone. So karon nagamit na nako ang microphone. So by the way, ako din gigamit karon kay back camera. Muni ang back camera sa Huawei P8 Lite. So wala na ko gigamit ang front kay nagamit man ko og ring light, kay ang front panggod kung mag front ka hayag sa daan. So kung magamit ko og ring light samot ka hayag akong naong. So nagamit lang ko og back para sakto lang siya ba, dili ka siya hayag atong naong tan-awon. So di ba nagamit ra ko og sa amin kung na center ba ko or na focus ba ko, tan-awon ra nako, naon ra nako, di ba? So musta ang video quality? So dana pod ni testing sa Buya mic. So mo ni siya nigana ang Buya mic sa kuan. So mic check, hello, mic check, hello. So Buya mic test. So akong i-plug out. So ayun ako plug out. Hello mic check, hello. Abay na usab. Hello mic check, hello, mic check, hello, mic check. So akong i-plug in og balik kung abay na usab. Hello mic check, hello, mic check, abay na usab. So mao ni siya, nag-vlog test ra ko sa akong Huawei P8 Lite. So i-try niya din ako og test sa gawas sa sunod na lang ako nga video. Kay karon medyo gadali pa ko kay trabaho na ko, padong na ko duty. So let's bye and don't forget to subscribe my YouTube channel, Bisaya Kubay, and hit the notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos and sa test ani. And God bless og amping mong tanan. Bye bye.